So maayong buntag ka na tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta o sa kuang mga viewers, sa kuang mga subscribers. Daghan kayong salamat ninyo mga par. Unya maayong buntag ka na tanan. So sa dili pa ta magpadayon mga par sa tuwang video reaction, palihog ko og subscribe sa akong channel para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par atong hisgutan ang pagpresentar nila ni Ramel Madriaga nga nagpaila nga bagman ni Sara Duterte sa una. Kinsa bay motuo sa statement ni Madriaga mga par nga klaro kaayo nga script. Unsa may background ni Madriaga? Si Madriaga usa ka leader sa grupo, usa ka tulisan, usa ka leader sa kidnapping group. Unya katuhuan ba atong statement ni Madriaga mga par nga kaklaro atong abot-bot. Hinuon ang katong nasuko gyud kayo sa mga Duterte katong nasuko ni Sara, mingon gyud na nga tinuod gyud ang gi ingon ni Madriaga. Pero kung imong tuhugon ang background ni Madriaga, katuhuan pa din na siya nga usama na ka leader sa kawatan, leader sa kriminal, leader sa kidnapping group. Kaklaro ato nga usara ka pagpangdaot ni Sara Duterte ang iyang gihimo. Kaklaro ana nga naay gahimo og script nga gibasa ni Madriaga. Unya gi-appeal pa niya ang kuan, gi-appeal pa niya ang background ni Sara Duterte nga bugo kuno. Nakapasar lang kuno pag abogada kay tungod nibayad kuno. Moingon si Madriaga ni ana mapar nga bugo si Sara Duterte. Bayo untaw ka ng classmate sila. Unya mapar ang manaway nga bugo kuno si Sara Duterte. Kana usa na ka diskarte na nila mapar, strategy na nila mapar nga ilang daoton si Sara Duterte para ilang ipakita sa katawhan nga si Sara Duterte dili gyud maayo, dili pwede nga mahimong presidente. Kay ilang mag-i-appeal ang background ni Sara, ang pag-eskwela ni Sara, kay nakapasar lang kuno pagka-abogada kay tungod nibayad. Unya ang nanaway mga par, usa ka tulisan, usa ka leader sa kidnapping group. Magidnap na sila mga par para makakwarta. Mga kriminal na sila, leader na sa usa ka krimen si Madriaga. Unya naa pa day motuo ana, kaklaro ato nga bot-bot ang iyang gipang istorya ngadto. Unya mingon siya nga bagman kuno siya ni Sara, dako kuno kay siya sweldo kada buwan, milyon-milyon kuno ang iyang madawat nga sweldo matag buwan gikan ni Sara. Unya ang pangutana, magidnap pa day siya, mangawat pa day siya para lang maka kwarta og dako-dako. Ug ako'y makasweldo og inana, dili na ko mangidnap oy, dili na ko nang mangawat oy, di na ko mobuhat pag mga krimen para lang makakwarta. Kaklaro ato nga katong iyang hilak-hilak ngadto sa hearing sa House Committee on Justice. Kaklaro ato nga nang inartista lang kato hilak man to sa kalipay kay ngano kung ma-impeach si kanang Sara, basin gi kuanani siya, basin gi operan ni siya nga makagawas pagawson siya o kung ma-impeach si Sara, basin maunay oper ngadto ni Madriaga mapar. Kay nganong hilak magyud kayo siya, hilak kayo si Madriaga wala pag ato siya ma cross examine. Usaon man sad pag cross examine sa abogado ni Sara nga dili man nila patubagon, dili man nila pa kuanon pa pangutanon, ilaharamang palingkuron ngadto. Kaklaro ato nga pagpangdaot lang ni Sara ang gihimo ni Madriaga. Mutuo pa day mo anang kriminal, mutuo pa day mo anang leader sa kidnapping group, mangidnap para makakwarta. Mutuo pa day mo anang leader sa mga kawatan. Kisa may patuohon ninyo ana. Ay hinuon sad katong suko ko kayo sa mga Duterte.
mutuo gyud sa kuan kanang statement ni Madriaga. Pero katong mga diehard nga mga Duterte makaingon yun nga kaklaro ato nga kanang butbut kaklaro ato nga script. Bisan ako'y pa istoryahon mapar, klaro kay ito nga script, klaro kay ito nga butbut ang iya giingon oy. Klaro kayo mapar ang nagpaluyo sa statement ni Madriaga naara diha sa House of Representatives. Kay kanang mga uban nga mga congressman diha mga par, usa na sila sa mga endorser sa impeachment nya. Mutuo pa day ang mga tao ana nila. Ang katong mabudol ana nila, katong dali kayo nga mailad, mutuo gyud ana nila. Pero kung ikaw nga sakto ka sa paminsan, sakto ka sa panghuna-huna, di ka mutuo. Kaklaro ana nga pag panggukod ra nila ni Sara, kay mahadlok sila nga si Sara maga dagan pagka presidente pagka 2028. Una nga kung ako'y pangutan-on, klaro ka ito nga script, kaklaro nga script atong statement ni Madriaga. Kisa may mutuo ato nga usa guna ka leader sa tulisan, leader sa kawatan, leader sa mga kriminal. Katawanan pa gyud kayo kay gi-appeal ba gyud niya ang background sa pag-eskwela ni Sara. Klaro appeal diay na sa impeachment diay, appeal diay na sa pag pasaka og kaso sa impeachment ni Sara. Klaro ato nga pagpangdaot lang kay para pakita nila sa katawhan nga ni Sara di ay kanang mao na nakapasar lang di ay pag abogada kay tungod di bayad. Ang nanaway mga par, usa ka kriminal, usa ka kawatan, usa ka leader sa grupo sa mga kidnapper ang nanaway. Kung itandi nimo si Sara o si Madriaga, asa may tuhuan nimo? Adto ka mo tuo sa kriminal, adto ka mo tuo sa leader sa kidnapper. So mo nang makaingon ta nga klaro gayo nga par nga usara to kapag pagdaot script ni Madriaga kay naay ga o nato naay ga suwat ato iyang statement. Diri na lang kutob atong video mapar. Unya dakan kay salamat ninyo ug maayong buntag kanatong tanan.